Kumusta mga kaigsuunan? Dalaygo ng Diyos. Ngagamhanan sa iyang kaayo sa atong mga kinabuhi. Welcome kamong tanan dinhi sa atong Binisaya o Cebuano version sa paghatod sa pulong sa Ginoo. Dugay-dugay na ko nga wakahatod sa pulong sa Ginoo dinhi sa akong YouTube channel o sa akong Facebook sa mga Binisaya nga pagwali. Sa atong mga Bisayaan, mga kaigsuunan, asa mo nga dapit sa kalibutan, sa Mindanao man, sa Cebu, o asa mga dapit sa kalibutan. Kung naamo diri dool sa Amerika, asa ko diri sa Chicago area. So, kung naamo sa Europe, kung naamo sa Saudi Arabia, salamat kay kaninyong tanan. Kung example, nakita ninyo kini nga video. Nahinaot ako nga ang Diyos mapasidunggan nato o ako kamo mapadumduman nga naapay Ginoo sa atong kinabuhi bisan pa sa mga kabugat sa mga problema natong gipas-an, sakit o balatian man kana atong mga nagian, dili nato malimtan ang kaayo sa Ginoo o giyang mga pulong. Kay kita nga mga Pilipino bisag asa ta nga dapit muhawid gid kita sa atong pagtuo, muhawid gid kita sa atong pagsalig sa Dios. Yung mao nga kining akong YouTube channel, ngayon nakita, Pastor Rudes o Pastor Rodrigo Ilopre Kamingawan Jr. Ako kining gihalad sa Ginoo para maisaysay ang pulong sa Ginoo asa man kamo nga dapit, mga minahal kong mga kaigsuunan. Lahinaot ako nga inyo po nga makita kini akong Facebook page, Pastor Rodrigo Ilopre Kamingawan Jr. Salamat kaninyo mga followers, mga Bisaya, o asa mo kamo nga dapit nga nakakita sa atong mga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nalipay ako nga mapasidunggan nato ang atong Diyos nga nagabuhat, nagahatag ka nato og kadaugan sa mga balatian, sakit man nga atong mga gipanglala o mga na-experience atong panglawas. Mga kaigsuunan, ang ato karong hisgutan, kining mahitungod sa malindot o gwapo kayo nga atong topic nga na topiko nga nagaingon, Jesus Christ, our divine physician. Si Jesucristo ang pinaka banggitan balaan nato nga doktor mananambal o manggagamot no sa ato ang lawas o kinabuhi no. So atong gipasalamatan unas tanan ang atong mga doktor og nurses nga nagaalagad sa Ginoo og nagaalagad sa mga katawhan sa mga gifts o gasa nga gihatag sa Dios kanila kaninyo isip mga doktor o nurses asa mo nga dapit sa kalibutan sa Pilipinas man o sa laing nasod o diri man sa Amerika, akong pagrespeto, pagtahod o pasalamat sa Dios sa inyong mga kinabuhi sa paghatag ninyo sa kahigayunan nga nakaalagad kamo sa Ginoo nga ato ang Ginoong Jesucristo nga pinaka gamhanan o dakila nga ato nga doktor, pinaka banggiitang doktor ug kamusab na tagaan og kahigayunan gasa para mai-share po ninyo ang gasa sa Dios nga gihatag kaninyo sa pang-ayo sa mga masakiton. So karon isgutan nato nganuman sa pangutana, why is Jesus is the divine physician? Nganuman nga si Jesucristo siya ang divine physician. Unsa ba ang pulong nga ginaingon nga divine physician? Divine physician offers healing beyond mankind can offer. So di mo makita nga kanidi ang pagka-divine physician tong Ginoong Jesucristo kay siya man lang gyud wala ni lain pa no kanidi siya nag-offers og pagpang-ayo labaw sa mahimo sa usa ka tawo. Labaw sa mahimo sa usa ka siyensya o sa kaalam sa tawo. Kung nasayod ta nga ang Dios, ang atong Ginoong Jesucristo gamiton niya mga tambal, gamiton niya mga doktor, mga nurses sa pagpang-ayo sa mga balatian. Lahi ang ginatawag nga divine physician kay labaw ni siya, nag-offer siya kaayuhan beyond of mankind can offer, no? So labaw sa pangunahuna nga dili matugkad sa tawo nga pagpang-ayo. So dili na to makita nga nagpahinumdum kini nga kining pag-ayo sa Ginoo nagagikan kini ni dagayday kini gikan siya ang gahom, gikan sa iyang pagka-Dios nga nagahatag og kaayuhan kumpleto sa atong spiritual o sa atong espiritu o panglawas nga karon kita mahiusa, ma-unite diha
sa Dios, pinaagi sa atong espiritu. Kano ka mga kaigsuunan nga sa Ebanghelyo, sa Biblia, makita nato nga ang samad sa atong Ginoong Jesucristo sa cross, ang dugo nga niagas niya sa cross, ang mga samad nga naangkon tungod sa atong mga sala, nag-ayo ka nato gikan sa atong mga kasakit o mga balatian. Diri nato makita sa Isaiah 53 versikulo 5 nga ato kining pagabasahon. Niingon pa diri, but because of our sin, He was wounded, beaten because of the evil we did. We are healed by the punishment He suffered, made whole by the blows He received. Gani, gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nagluwas kanato, ug pinaagi sa iyang mga labud na ayo kita. Kinsa kini? Ang atong Ginoong Jesucristo na mga igsuunan. Basig nawalaan ka paglaom no sa imong kinabuhi, nawalaan ta paglaom nga di na jud kumaayo, dili na ko nga ma-restore ang ako ang panglawas, walay imposible sa Ginoo nga gamiton sa Dios ang mga tambal, ang mga doktor, sa mga nurses, ug mismo ang Ginoong Jesucristo magahikap sa imong panglawas, kay pinaagi sa iyang samad, pinaagi sa iyang dugo nga niagas dito sa cross, kaya nga muayo sa imong mga balatian. Na-experience gid nako na nga panahon sa akong kinabuhi. Kinsa mo giwa masakit nato? Kinsa mo giwa wala moagi nato balatian? Usahay ang mga pagkasakit, dili lang na nag-ingon nato nga physical gid nga sakit kanang samad, usahay ang atong mga depresyon, usahay ang atong mga kaguol, usahay ang atong mga kasakit. Sa niagi pa lang, natanaw na ako sa YouTube, nga ang Pilipinas ikaduha sa mga pinaka nag-suffer ang mga kabataan o gitawag nato loneliness o pagkaguol. Unya, ni-in-up nga sila, niadto na lang sila sa mga AI, kiningiho nato nga AI nga mga robot nga mga naa sa cellphone nga maka-communicate sila, nigo sila sa social media. Kini ato mga kabataan na experience nila ang tumang isolate sa ilang kinabuhi. That's also sickness. That's also pain in their heart nga ilang experience tungod nito nilabay nga COVID nga nailaang na-encounter no sa ilang kinabuhi, naghatag og dako kay nga apekto. So, pakiigsuunan, that's what Jesus said. When we come to God, when we come to Jesus, He offer healings to all kind of wounds, to all kind of sickness and disease nga na-experience sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon. And only Jesus can restore that problem. Si Kristo lamang, si Jesus lamang ang makaayo kay tungod sa iyang mga labod, sa sakit nga iyang gianto, sa iyang mga samad, kay tungod sa atong mga sala o kadautan, sa pag-agas sa iyang dugo o sa iyang samad, kita na maayo. Maayo o naayo. Kau karon, basi ningon ka nga, maayo pa ba ko? Napaka solusyon na akong problema? Makabiya ba ko ani nga bisyo? Makabiya ba ko ani nga mga sitwasyon? Walay posible sa Ginoo. Muduol ta niya, mga itag pasaylo, Ginoo pasaylo ako sa akong sala, giangko na ako akong kalapasan, limpiyuhi nga akong kasing-kasing, ayuha ako Ginoo sa akong mga balatian. Mga igsuunan, nganong mang gitawag si Jesus og the divine physician, pinakabanggiitan nga doktor o mga ayo, tungod kay si Jesus mismo pinaagi sa iyang dugo dito sa cross, gibayaran niya ang atong kagawasan gikan sa sala o kamatayon. Maugid na nagilukat ta niya dito sa cross, gibayaran ta niya dito sa cross sa atong mga sala. Kalundong pata nga diha sa Ebanghelyo, sa mabasa nato sa Matthew, Mark, Luke, and John, nga si Jesus nag-ayo sa mga masakiton. Naapay babayi nga nag-hemorrhage siya. Na siya gitawag og hemorrhage problem nga 12 na katuig nga
niyang giantos kana nga hemorrhoids nga iyang na-experience sa ang kinabuhi. Niadto siya sa doktor na nagasto na niya tanang niyang kwarta para nga magpaayo pero wa gid siya maayo. Ani atong dapita, nakabalo siya nga mulabay ang atong Ginoong Kristo. Nakadungog siya nga mulabay si Jesus. Unya sa dali-dali nga na feel na niya kana si Jesus, hinay-hinay niyang hawiran ang sid-sid sa sinina sa atong Ginoong Kristo. Og nabati sa atong Ginoong Kristo nga nigawas ang iyang gahom. O paglingi niya, nakita niya ang babayi. Iniingon si Jesus, babayi, ayaw kahadlok. Kinahadlok mo babayi, basin unya, masuko ang atong Ginoong Kristo. Apa, niingon si Jesus nga atong Ginoong manluluwas, niingon siya, babayi, na ayaw ka, tungod sa imong pagsalig o pagtuo. Kadto, kana mo'y nagpasabot nga, healing beyond human understanding or efforts. O paningkamot. Mo nagdili ma-provide. Mauto nga, nagasto na niya. Mabasa na to na sa Ebanghelyo, nagasto na niya yung kwarta tanan. Na purdoy na gid siya. Na bankrupt na gid siya. Wa gid tawo maayos siya. So muna gibot pasabot diha. Na there is nga sakit, nga ang gahom lagid sa Ginoong Kristo sa Dios mo totally nga makaayo. And then, diha ni mo na siya ma-experience. That's the amazing thing, no? Nga atong makita. Dayon gawas pa niya na, si Lazaro, ang patay gibuhi sa Ginoo. Mo na nga nahimo siyang divine physician. Kasi si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan. Ningong pagani yang igsuon si Marta o Maria nga upat na siya kaadlaw dito. Ginoo. Malingon atong Ginoong Kristo, mutuo ba ka nga siya maayo? Sa dihang niabot ang Ginoong Kristo, nihilak siya nga nakita niya ang lubnganan sa iyang amigo na si Lazaro. Pero nag-ingon ang Ginoong Kristo, Lazaro, bangon. Nibangon si Lazaro silang pag-abli sa lubnganan. Nigawas si Lazaro nga unta, baho na gani unta siya. Kay upat na kaadlaw nga gilubong. Munang wala imposible sa gahom sa Ginoo. Bisan sa gahom ka diha sa kamatayon, sa dihang isnats ka, ayuhon ka sa Ginoo, maayo paghihapon kita. Munang niingon ang Ginoo kanato, siya ang pagkabanhaw nga bisan kita mamatay man sa lawas, mabuhi pag-usab. Maunay dili ma-offer sa ubang mga medical doctors o mga doctors ang paghatag sa Ginoo og kaluwasan, kinabuhing walay katapusan, nga bisan pa ikaw ug ako mamatay man sa tong lawas, makaangkon paghihapon kita og kinabuhing walay dayon o katapusan. Walay katapusan diha sa Ginoo. Kay kana ang ikatulo ngano nga ang atong Ginoong Kristo, banggiita na great physician, kay nag-offer siya og kinabuhi nga walay katapusan kanatong tanan sa kinsa mang mutuo kaniya. Nahinumduman nato ang Juan 3:16. Kay ingon na lamang niya na ang paghigugma sa Dios sa kalibutan o gihatag niya ang iyang bugtong anak. Kung kinsa katong mutuo sa iyang bugtong anak, dili gayud malaglag, dili mahanaw, kung dili makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Mao kanay ultimate nga ikahatag sa atong great doctor, gamhanang mangnanambal, nga bisan pa man mulakaw kita sa walog sa kangit-ngit sa kamatayon, dili kita mahadlok. Bisan pa kini atong lawas matunas, madunot man sa atong pag-ila, pagdawat sa atong Ginoong Kristo, isip atong Dios ug manluluwas. Adunay kinabuhing walay katapusan. Maunay pagkanindot kaayo nga maayong balita nga kanunay natong ginasangyaw o ginapaabot kanatong tanan. Nga ngano ang atong Ginoong Kristo wa nay maka-exceed pa. Remember, naingon ang Ginoo, atong Ginoong Kristo, magaandam akong dapit dito sa kong amahan para kaninyo. Kay kung maridi na niya nako, mubalik ako. Kay kuhaan ko kamo, kay gusto ako nga kamong tanan mauban kanako dito sa iyang harian. Na may makigayunan nga mingon ta, Ginoo nganong gikuha naman nimo siya. Wala naman siya. Ang Ginoo muayo mo restore kanato. Bisan pa man luyo sa kamatayon,
dili pagihapon ka na katapusan sa mga taong nagaila sa tong Ginoong Jesucristo ug nidawat ngayon Dios maluluwas kay adunay kinabuhing walay katapusan. Magaampo kita. Dalaygon ka Ginoo nga amon Dios. Nagapasalamat ako, nagayukbo kanimo. Salamat nga imo akong giayo sa akong mga balatian. Salamat Ginoo nga imong giayo o gipasiguli ang akong sala para makagawas ko sa kalapasan. Salamat Ginoo nga unsa mang mga balatian sa among panglawas, cancer, mga depression man o mga bisyo nga naa nagahawid sa lawas o sa katawo o kanamo o kinsa man karon Ginoo sa imong gamhanan ngalan sa mong Ginoong Jesucristo nga maluluwas in the name of Jesus the Nazareth. Kung giampo nga maayo sila Ginoo, hikapa sila Ginoo, i-restore Ginoo nga mawala ang mga balatian silang panglawas. Salamat kay Ginoo nga dili matupngan ng imong kaayo, dili matupngan ng imong pagpanambal. Ikaw nga amon Dios nga ni hatag sa imong kinabuhi, niagas ang imong dugo dito sa cross para muhugas sa among mga sala. Lamdagi kami Ginoo giyahi nga bisan pa sa mga balatian, mga kasakitan, mga pag-antos sa mga experience, dili na mo malimtan nga ikaw Ginoong Jesucristo ang among Mesiyas, ang among hari ug hari, Dios namo sa kinabuhi nga nagaluwas ka namo gikan sa mga balatian. Gipasidunggan ka Ginoo, dili lamang nga giimo kaming giayo kundi imo kaming giregaluhan sa imong grasya sa kinabuhing walay katapusan. Salamat kay Ginoo nga bisan mubiya kami sa imong panglawas, mupuyo kami diha sa imong Pinoy-anan hangtod sa walay katapusan. Kanimo ang pagpasidungog ug pagdayeg sa gamhanan namo Ginoong Jesucristo pinaagi sa balaang espiritu karon ug sa walay katapusan o langit ng amahan gisimba kanamo gitahod sa ngalan ni Jesucristo ang manluluwas. Amen. Salamat kaninyong tanan.